Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So niyata karon sa atong kaugsunan sa Talakag, Bukidnon sa atong ng mga sa PNP. So niya mi diri i-share lang namo ang mensahe sa labang magahon, di ba? Mensahe sa Islam sapagkat tinuod la ikrafi din kining walay pugsanay sa relihiyon. Fagad dabay na rushda min gay tungod kay enough na nga giatagan ta sa Allah ug utok para mag-analyze. So niya lang mi diri at least madungan lang sa tao sa mga angay makadungog ba sa mga bisita nato diri unsa bagid ang Islam. Fa'alam anna la ilaha illallah tuqiya ila ilaha kinsa ko nga nagbugna kaninyo, di ba? So ingon ta nga si Jesus Christ. Inani man gud siya, sir. Butang tabuutan ta ba? Wa ba ta kabalo nga kanang atong kabuutan mao nay rason nganong ihulog ta sa impierno kung sayo pang atong Dios. Ang imong kabuutan mo nay rason nga ihulog sa impierno ug dili lang mao pa nay rason nga ibutang ka sa Dios sa pinakalawom nga portion sa impierno. Ang imong kabuutan para mas masabtan nato ikaw ma'am, married ko minyo. Dili. Butang talang ikaw ma'am, minyo ka ma'am. Mga dala. Ikaw sir, minyo ba? So, unsay nga lang siya Mrs. Sir? Butang talang, ha? Grisit. Ha? Grisit. Grisit. So, butang talang, diba, Grisit. Imong nickname sir? Dennis. Ha? Dennis. Dennis. So, butang talang si Grisit, di ba? Ikaw butang talang si Sir, sayo pa kaayo adto na sa di pa siya mag-duty kanang namahog nagmanok dahil daghang kay gunoy nga manok dahil human og bahog sa manok tuwa na sa iyang mga tinanom nga mga rubber butang talang dayon ilis og sayo trabaho na pag magtrabaho nag-sideline pag load sa cellphone gawas nga nag-sideline daghang kay mga sideline. So mangutan ako bro Dennis nga naman nga buutan kay ka nganong ugihan man ka. So mayon si Sir Dennis nga kuan manggod kanang si Gracie gusto na ko siya tagag maing ka maon malipay mong Mrs. Sir dili malipay wa. So butang talang mao gyapon buutan kay ka grabe kay kabutan grabe ka kakugihan. So yung nga Sir Dennis nganong nanakakabutan ano yung kakakugihan grabe mo ka mo kayod ana ka nga lingi-lingi ka na ba si Grisit ning ka nga si Cynthia manggod manuroy mi og kamigin para nami mabalon. So pangutanon ta ka sir madunggan ni Grisit malipay siya dili wa. So the more day kabuutan mas masuko na nun si Grisit tungod kay sayop nga babae imong giserbisyuhan, di ba? The more ka mabuutan mas masuko pa nun siya kada makit-an kanya nga mag-load ng cellphone o magbuhog si mong manok masuko pa siya. Diyan may pagmatulog na lang kada kay sa unsa man imong ginakabisihan, di ba? So tungod kay sayop pa nang imong kuan, di ba? Imong giserbisyuhan nga babae, di ba? Pananglitan lang sir, tanda lang. Ang mayor karon sa unsay tawag aning Cagayan si Mayor Moreno, di ba? Budang talang janitor ko ni Mayor. Pag abot na ako sa trabaho, buutan ko, grabe akong panilhig. Grabe ako. Sayo pa kayo. Imbis 8 ang sugod, 7 to ano ko. Nagsugod na ko panilhig. Dahil pag abot sa 8, ang uban, sige nilkater, sige limpyo sa kuko. Pero ako, grabe akong kayod. Kuman sa CR, limpyo kayo mga CR, gipang wasingan na akong hagdan, wasingan na mga sakyanan. Malipay si Mayor sa ako, dili. Malipay, wa? So karon buutan kay ko. Pero may bawaan niya nga tao di ko ni Imano. Football, di ba? So, kung imong tanawon, nga naman, buutan man ko. Pero nagserbisyo ko sa lahi. Di ba? Lahi ang akong mentality. Ito ako sa lahi nga tao, di ba? Lahi nga Mayor, di ba? So, inan ang punto,
samot ka, sir, dili ka na ikasuko sa Dios. Ang magsimba ta og Dios, nga dili mo ang Dios. Di ba? So, na-mention ninyo, sir, nga si Jesus Christ ang Diyos. Una, nirespeto ko ba? At least ako, i-share lang nako kay karapatan man siya sa labang magagahom. Ina niya siya, sir, kung Diyos pa si Jesus, nga naman ni-undergo man siya mayusis. Kanang mayusis, multiplication of sex cell. Kanang nahimo siyang anak pa, nandun na yung fetus. 9 months man siya sa tiyan ni Virgin Mary. So naday one day sa kinabuhi sa atong Dios nga dili fully develop ang iyang utok. Dili fully develop yang mata. Dili fully develop yang dalunggan. Di ba? So kung Dios pa siya, naday one day nginana siya. Then kung Dios pa si Jesus, nga naman nga nagpatudlo man siya panday kang Joseph. So naday kay Dios nga dili kabalog lamisa pero siya ang nagbuhat sa talakag. Ano nagpatudlo man siya panday? Kung Diyos pa si Jesus, nga naman nga sa laag siya. Naman na sa Bible nga nawala siya, siya nakapaingo dito sa templo. So naday kay Diyos nga masalaag sa Cagayan de Oro, maglibog ahangkit kay. Di ba? Kung Diyos pa si Jesus, nga nung 100% ang tawag siya sa Bible, teacher. Kabalo mo sa Arabic sa teacher, ustads. So nga naman nga, ang tanang tao sa Bible, gatawag mo siya ustads, gatawag mo teacher. Nga nung wala may niingon God. Kabalo mo kitsa ustads, kanang gatudlo sa among madrasa, sa among tikpig, memorize sa Quran, ustads among tawag sa iya. So ang tawag kang Jesus sa Bible, teacher lang magtutudlo. So nga naman nga igno na to God, nga mismo si Juan, ang tawag ni Juan, ni Pedro, ug ni Judas gani sa kang Jesus, teacher, magtutudlo. Kung Diyos pa si Jesus, nga naman nga wala may nagampo sa iya bisag isa. Nga gani nagluib pa sa iya si Judas, og nanagan pa gani ang tanan nga disipulo kay madlok sila nga iapil og lansang sa krus. Nasakpan man karon si Juan, nadakpan man karon si Pedro. So ingon si Pedro, ingon ang mga Hudyo, kauban man na, ingon si Pedro, wa ko kailakan niya, nitugtugaw ang manok. Gipangutanan sa siya, kauban lagi mo siya, wa ko kailakan niya, nitugtugaw ang manok. Mo nang gibuhian siya. Di ba? Nga gani naghawi pa siya og espada, di ba? So kung imong tanawon, mismo sa Bible, iyang mga disciples ang tawag siya teacher, ustad. So nganong nahimo man siyang Dios karon? Man nga part nga nahimo siyang Dios. O kung imong tanawon sa Bible, mismo siya gampo sa Dios. Og nihilak pa siya sa Garden of Gethsemane. Imagine ikaw ang God, nagampo ka, naghilak ka nga nagampo sa God, ikaw mo ang God. Then kung God pa si Jesus, nganong hangad man siya sa langit, tungod ingon siya, God, God, why have you forsaken me? Nganong bibiyaan mo ako? So kinsa man itong God nga iyang gingad? Siya ang God. Ngayon siya, Diyos ko nga nang bibiyaan mo ako. O kung God pa si Jesus, katong namatay, kamulo gihugasan niyang patang lawas. Kinsa man tong gihugasan ng patang lawas? God man siya. Di ba? Naman na sa Bible, gihugasan niyang patang lawas. So katong kamulo naghugas iyang patang lawas, kinsa man tong gihugasan karon? So naday kay God nga brain dead, namatay ang utok, namatay ang heart, namatay ang lungs, namatay ang liver. So naday kay Dios nga namatay. Kay namatay man siya sa Bible. Og naday kay Dios nga ang namatyan na speak. Kay ang namatyan kay gidungga man siya bangkaw. O kung God pa si Jesus, nganong naglisod sila pukaw kang Jesus katong nagbalod-balod na ang dagat, na sila sa barko, gakahadlok ang mga tao kay malunod sila. Dugay kay nila na pamata si Jesus kay nahinanok. Sunod dito Dios nga nahinanok. Kung God pa si Jesus, nganong niingon man si Jesus, ingon tong kawatan magtutudlo, hinumdumi ako karon tuwa ka na sa Dios. Ingon siya karon dahil uban ka kanako. Ug nganong hawiran siya ni Magdalena, ningon siya ay ko kawiri, kayo ako nakaadto sa Dios. So nga siya man ka Diyos, kinsa mo itong gatoon niya nga Diyos? Di ba? Kung Diyos pa si Jesus, nga naman nga giuhaw siya. Siya, giuhaw ko, mo nang gipainom siya suko kapdo. Kung Diyos pa si Jesus, nga nung nagutom man siya, nanuktok siya itong balay sa tigulang ng babae, siya man ka Diyos. Dali man ka Diyos, nanuktok kay gigutom. Di ba? So gi-clear pagay na Jesus para di ta malibog. Niingon si Jesus, giklaro niya nagpagayon. Ingon si Jesus, ako lang ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makadto sa Dios kundi mo subay sa ako. So si Jesus di dalan lang siya, sumbanan lang. Ug dili ta makadto sa Dios kundi dili mo subay kang Jesus.
Di ba? So kami nga mga Muslim, busa mi na mga balbas kay nagsubay mi kang Jesus. Busa ang mga babae na purong tungod kay nagsubay mi kang Virgin Mary. Di ba? Tungod kay sila gipadala sila sa Dios para subayon, dili para ampuan o dili para pagasimbahon. Di ba? So man siya ang dako nga kalainan, at least na share lang nako sa inyo ba. So pangutanon ta mo utro sir. Mang ayan yung talikod. Nito mga isarang Diyos. Ingon ang propeta, kun aman tubila, tumastakim. Umani mo sultion, nga walay laing Diyos, gusto niyo sarang Diyos, aya tulira imong pagkatao. But pasabot aya pag binuotan, unaha sa ilay-ilahi imong Diyos. Di ba? But pasabot aya ka magbinuotan, ilaiha sa imong misis, kini dapat sa imong misis ra gini, di ba? Or para ra gini kang mayor, di ba? Dili ilay-ilahi imong Diyos. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ako misaksi nga wala lang Diyos, gawa sa nagnusaran nga Diyos, o ako misaksi na si Muhammad ulipon lang sa Diyos. Mashallah. So kana siya sir, kana akong nasulti sa inyo, dito ka na ninyo kinasing-kasing dito sa inyong balay o bisag asa dito sa inyong kwarto. Lahi man gud sir og magampo ka sa tinuod nga Dios kaysa magampo. Ma-feel nimo na mismo ikaw kabalo ka. Lahi nang magampo kag santol og lahi nang magampo ka sa nagbuhat sa langit ug sa yuta, di ba? So testingin niyo sir magampo mo dito sa inyong balay, mga magampo mo, mga imong pasaylo, mga imong sa inyong kinahanglanon dito sa nag-inusara nga Dios. Ug aya ninyo na dito ko magampo mo ingon mo ako masaksi nga wala lang Dios, gos lang kanimo o labaw mo kagahom. So kung imo na siyang masulti sir sa pagkatinud walay duda, ikaw usa ka Muslim. Lasang na yung solos na? Oh, dito na siya ini. Nakalabay ko rin sa una, kami ni Kuan Imam, usay kauban ko kang Yusuf na Tagalog, makarandan. Oh, hindi ba sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam katong mga tao nga makita nimo magdugang kuan nimo Islam. Ika istorya nimo magdugang imong pagtuo. Nakalabay ko rin sa Raprod ba ni? Daya mga kuan siguro ito, mga 2003, mga na, imong pa. Kita kang maski nga magulang na lang to sa alad siya tangkal. Murag kawayan po sa una ba? Kawayan. Masala ko rin, kawayan pa. Kawayan po sa una. Kami ni... O, dati daw kawayan ako na Masjid, tapos ngayon ito na. So, mashallah, no? Hayya 'ala as-salah. Hayya